hapon, mga kahigalaan ko diha ni Kristo, maayong buntag, maayong gabi, agad sa maabtan, meaning ato ang live sa akong FB, maayong hapon, maayong udto kanatong tanan. Nanausab ako karon mga ison, inyong ubos nga alagad, si Brother Giancarlo Badinas, makig-uban na usab kaninyo nining pipila ka oras aron na magahisgot na usab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa ato nga simbahan nga Katoliko, no? Hinaot nga inyo kong sundan nining akong live mga igsoon aron daghan kitang makatunan mahitungod sa mga pagtulunan sa atong simbahan og sa Biblia mga igsoon. Ang tumong ra gyud nato dinhi mga igsoon kining ato ang live, ang tumong ra gyud nato nini mao ra gyud ang pagtuki sa mga pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika og sa pagtuon sa balaang kasulatan aron dili kita mailad sa atong mga kaigsuonan nga mga protestante mga igsoon. Unya kining atong programa mutubag kini sa mga pangutana sa mga laing-laing relihiyon kung unsa ang ilang mga pangutana batok sa atong pagtuong Katoliko, ato kanang tubagon mga igsoon dinhi gyud sa ato ang programa mga igsoon. Unya mga igsoon, kung duna ka mo'y mga nalibgan, mga kalibog mahitungod sa mga pagtulunan o doktrina sa simbahan Katoliko, pwede ka na ninyo ipangutana mga igsoon dinhi kanako kay ako kanang tubagon base gyud mga igsoon, base gyud dinhi sa Biblia mga igsoon. Magkabasig jud ta kanunay sa Biblia mga higala ha. Unya na may comment box diha, pwede ra ninyo i-type ang inyong mga pangutana. Unya ato nang tubagon kanang inyong mga pangutana. Unya kung duna say mga laing reliyon nga dili gusto og comment, gusto mo join sa ato ang live, pwede ra po nato pasudlon, no? Atong pasudlon sa atong live. Unya ato silang hatag oras pagpangutana dinhi kanato mga igsoon. Okay? Nya hinaot mga igsoon nga inyo ko sundan ining ako nga live mga igsoon. Okay, sa dili pa ta hisgot sa atong tema, ato sa ning ablihan sa hamubo nga pagampo kining atong programa. Manguros ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunoan wasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo managa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan muli katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, usbon ko kamong mga Katoliko o ay kamong mga dili Katoliko, pwede mo join sa ako ang live mga igsoon ha. Pwede mo join sa akong live mga igsoon. Unya kung doon na mo'y mga pangutana mahitungod sa mga pagtulunan Katoliko, ipangutana na ninyo kay ato bagon base gyud sa balaang kasulatan. Okay? Unya sa di pa ta magsugod ato sa ning basahon kining naglantaw nato karon. Maayong paglantaw ni Jumel Valoria. Maayong hapon brother, ay may to. Jan Cristopel Kabahog Magdadaro. Oh, salamat Kuya Jan sa imong paglantaw. Ipangumusta ko ni ipangumusta ko sa akong igagang kasi Cindy, ay Jinli. Kinsani ako ra ni ha. Unsa na sa mga langit daghan na oy ha. Okay, Ninoy Navarrete Bihik, salamat ha, Brad Ninoy. Nagampo ka, nag-recite ra. Okay, salamat ha sa inyong mga walay puas nga pagpaminaw mga igsoon. Okay mga igsoon, ang atong tema nga atong isgutan karon
mahitungod ni ining Santo Papa puli o ilis ni Kristo dinhi sa yuta, no? Kay naa man gud sa ato ang doktrina Kristiyana mga higala, no? Naa man gud ni sa ato ang panudlo natong mga Katoliko nga ang atong Santo Papa puli o ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Unya ang pangutana sa atong mga higala nga mga dili Katoliko, okay, mayong paglantaw ni Edison de Miguelio. Shout out bro, salamat Brad Edison. Og ni Budyungan Vicente, good afternoon bro. Salamat sa inyong paglantaw. Okay mga igsoon. Naamang ni sa ato ang doktrina Kristiyana usa sa panudlo sa Santa Iglesia Katolika nga ang atong Santo Papa puli o ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Unya matud pa sa atong mga higala nga mga dili Katoliko, naama na sa Biblia brad. No? Naama daw sa Biblia nga ang pagkapari, no, ang pagkapari dili mailisan. Ang pagkapari ni Kristo wala niya itugyan ni bisan kinsa. Sa ato pa dili siya pwede mailisan og Santo Papa o taura, di na pwede. Kay ila man kuning gamiton ang Hebrehanon kapitulo 7 versikulo 24 nag-ingon, apan kini siya sa dayong naghupot o ang iyang pagkapari wala niya itugyan ni bisan kinsa. Tanawara unsa day mga higala, ang pagkapari day ni Kristo wala niya itugyan ni bisan kinsa. Busa dili pwede daw mailisan si Kristo sa Santo Papa. Unya naara ba ni sa doktrina Kristiyana usa sa panudlo sa Katoliko kini nga basahon, no? Doktrina Kristiyana Katoliko ni siya nga basahon, gamito ni sa atong mga kaatbang sa pagtuo mga dili Katoliko, ilan ning gamiton ang atong doktrina Kristiyana. Nag-ingon dinhi sa pahina 33, unsay Santa Iglesia Katolika? Naipangutana, unsay Santa Iglesia Katolika? Tubag, ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. O klaro nga ang Santa Iglesia Katolika daw, ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. Karon, matud pa kuno nila nga dako daw ni kayong sayop. Ngano ang atong Santo Papa nga tao lang giilisan? Mooy giilis ni Hesukristo? Pwede ba daw na mailisan si Kristo og tao lang nga Santo Papa? Dili daw na pwede. Kay sa Hebrehanon 7:24, ang pagkapari ni Kristo wala niya itugyan ni bisan kinsa. Mao na ang ilang gamiton ng higala. Mao na ang ilang giingon nga dili na mahimo nga ang Santo Papa sa Roma puli ni Hesukristo dinhi sa yuta. Dili daw na pwede. Matud pa nila. Kay dako daw ng sayop ang panudlo sa Santa Iglesia Katolika, dako kuno ng sayop. Kay matud pa sa kaatbang nato sa pagtuo nga ang Santo Papa sa Roma ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. Mao na ang atong tukion mga igsoon. No, ato ning tukion nganong ang atong Santo Papa nga nagpuyo sa Roma nganong puli o ilis man ni Hesukristo dinhi sa yuta. Mao nang atong tukion. Kung naa ba ni sa Biblia wala ba? Kaya nga atong mga higala nga mga dili Katoliko, di man sila kauyon ini. No? Dili man sila kauyon ini. Okay? Mao na ato nang tubagon mga higala. Maayo yung paglantaw ni Anthony Ridula Caballero. Okay mga higala, ang atong tubag nato niini mao ni. Kanang pagkapuli sa Santo Papa ni Hesukristo dinhi sa yuta, dili na mahitungod sa pagkadiyos. Balik ko na ko. Ang pagkapuli sa Santo Papa dinhi sa yuta. Dinhi sa yuta, wala mingon puli ang Santo Papa dito sa langit. Dili na pwede. Ang pagkapuli
sa Santo Papa ni Hesukristo dinhi sa yuta, dinhi sa yuta. Wala mo ingon ang pagkapuli sa Santo Papa ni Kristo dito sa langit, dili na mao. Ang pagkapuli sa Santo Papa o ang pagkailis sa Santo Papa dinhi sa yuta, dili na mahitungod sa pagkadiyos. Dili na sa pagkadiyos, kay ang pagkadiyos higala dili na pwede mailisan. Wan ay laing Dios ang Amahan. Pangutana, kanang pagkapuli sa Santo Papa ni Hesukristo dinhi sa yuta, unsa may buot pasabot ni ana? Ang buot pasabot ni ana, kita'y dapat mo explain ana. Dili mahimo nga ang mga laing reliyon sama aning mga kaigsuonan natong mga Sabadista o mga Iglesia ni Kristo nga mogamit sila aning doktrina Kristiyana, unya sila'y mo interpret sa ato ang basahon. Dili na pwede. Kay ato amo ning basahon, kita mo'y dapat mo pasabot nila. Dili pwede nga sila'y mo gamit aning atong basahon, unya sila'y mo interpret. Di na pwede. Kay nasayod kita nga kung sila'y mo interpret nining atong basahon, ilamang sinayupon og sabot. No? Ang ilaw pag-interpret kanang sinayupon man og sabot. Mao na ang pangutana mga igsuon, unsa mang bahina ngano ang Santo Papa puli o ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta, dili na mahitungod sa pagkadiyos. Kay ang pagkadiyos mga igsuon dili na pwede mailisan. Wan ay laing Dios igsuon. Wala nay laing Dios nga giila sa Santa Iglesia Katolika, mao kini ang Holy Trinity, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Maura na ang gituhuan sa Santa Iglesia nga wala na gyud ang pagkadiyos, dili na pwede mapulihan. Karon ang pangutana, ngano ang Santo Papa puli man o ilis man ni Hesukristo dinhi sa yuta? Unsa day ning Santo Papa? Ang Santo Papa ilis o puli ni Kristo dinhi sa yuta mga igsoon. Dili na mahitungod sa pagkadiyos, kay ang pagkadiyos dili na pwede ilisan. Ha? Walay laing Dios mga igsoon, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo ra mga igsoon. Pero pangutana, ngano ang Santo Papa puli man o ilis man ni Hesukristo sa yuta? Dili na mahitungod sa pagkadiyos. Unsa man na mahitungod kana sa buluhaton. Unsa na nga buluhaton? Buluhaton sa pag balantay sa karniro. Unsa nang karniro? Katawhan. Ang Santo Papa mga higala maoy puli ni Kristo dinhi sa yuta sa pagbantay sa iyang katawhan nga mao ang simbahan. Duna batay basihan sa Biblia niya na? Duna niya. Atong basahon mga higala, nasayod kita mga igsuon nga si Hesukristo mao ang maayong magbalantay sa karnero. Amen. Si Kristo mao ang maayong magbalantay sa karnero. Unya si Kristo mga higala, nasayod kita nga si Hesukristo mga igsuon dili magpabilin dinhi sa yuta. Mubalik siya ngadto sa iyang Amahan. Kay si Kristo miingon nga muadto ako sa akong Amahan og muandam kaninyo og tagsa kalawak. Sa ato pa mga igsuon, si Hesukristo mga higala mubalik siya ngadto sa iyang Amahan. Karon ang pangutana, kay si Kristo man mao ang maayong magbalantay sa karnero. Timani kanang karnero nga gipasabot diha, dili na karnero nga literal nga mananap nga mukaog sagbot, no? Kundi katawhan kana. Sumala sa Salmo 74 versikulo 13 ngadto 14. Ang gipasabot niya ng karnero katawhan. Sa ato pa mga higala, si Kristo mao ang magbalantay sa katawhan. Karon si Kristo nibalik naman ngadto sa langit, nibalik naman siya ngadto sa iyang Amahan. Tuas langit, nibalik naman si Kristo. Pangutana, kinsa may magbalantay sa karnero ana igsuon? Kinsa na lang ang magbantay sa karnero? Pasabot sa iyang simbahan nga naa dinhi sa yuta mga igsuon. Ha? Mao na duna siya kapuli. Kapuli nga magbalantay. Mao na ang una ang Santo Papa. Kinsa man ang una niyang gibillan ni ana sa pagka magbalantay, mao si San Pedro. Mabasa kini sa Juan 21. Atong basahon sa Juan kapitulo 21 versikulo 17. Niya atong basahon ang balaang kasulatan. Tara. Juan 21:17. Nag-ingon din
Siya nagaingon ngadto kaniya ikatulong nga higayon. Simon sa ato pa katos Pedro, lalaging anak ni Jonas, nahigugma ka ba kanako? Si Pedro nasubo tungod kay siya mingon kaniya sa ikatulong nga higayon. Nahigugma ka ba kanako? O siya mingon ngadto kaniya, Ginoo, ikaw nahibalo sa tanan nga mga butang, ikaw nahibalo nga ako nahigugma kanimo. Si Jesus nagaingon ngadto kaniya, pakana ang akong mga karnero. Sa to paduna na siya'y gisugo sa pagpakaon sa karnero. Niingon si Kristo, atiman na ang akong karnero. Sa to pa mga igsuon, nganong siya may mupakaon sa karnero, kay siya mao ang muatiman na sa karnero. Kay nasayod si Kristo nga mubalik siya ngadto sa iyang amahan nga naa sa langit. Mao na mga igsuon, kay si Kristo na lantawan ni Hesus Kristo nga inigbalik na niya ngadto sa amahan sa langit. Kinsa may magbalantay sa karnero nga naa dinhi sa yuta. Mao na nga si Pedro maoy iyang gisugo nga pakana ang akong mga karnero. But pasabot bantayi. Ikaw na'y mupakaon sa karnero, ikaw na'y magabantay sa karnero. Sa to pa mga igsuon, si Kristo mao ang magbanantay sa karnero, pero nibalik naman siya sa iyang amahan. Kinsa may kapuli niya, kinsa may mupakaon sa karnero, mao to si Pedro manghigala. Si Pedro mao'y gibinlan ni Kristo sa pagpakaon sa karnero. But pasabot, siya na'y muatiman sa katawhan nga mao ang simbahan mga igsuon. Mao na mga higala, sa kana nga parte nga ang Santo Papa puli o ilis ni Kristo dinhi sa yuta sa buluhaton. Unsa na nga buluhaton? Sa pagbalantay sa karnero. Sa pagkamagbalantay sa karnero. Kana nga parte mga igsuon, kapuli ang Santo Papa diha sa pagkamagbalantay sa karnero. Busa ang Santo Papa igsuon mao ang magbalantay sa karnero. Mga igsuon, unsa na nga karnero, mao na ang katawhan sa Dios nga mao ang iyang iglesia, simbahan mga igsuon. Kay ngano man, dili naman pwede nga si Kristo magbalantay sa karnero dinhi sa yuta. Di naman na pwede, kay si Kristo tuwa naman sa iyang amahan, nibalik naman sa langit. Pangutana, kinsa may muatiman sa mga karnero dinhi sa yuta? Mao na si Pedro. Og nasayod kita nga si Pedro mga higala, mao ang unang Santo Papa sa Iglesia Katolika. Naara ninyong di mo mudawat niya na. Basta kaming mga Katoliko, hugot ang among gituhuan. Nga si Pedro, mao'y unang gibinlan, mao'y unang gihatagan o giyawi, o katong yawi mga higala, mao kadto ang pagpaila, nga siya mao gyud ang gihatagan og authority, nga mahimo siyang Papa o amahan sa maong simbahan, nga gitukod sa atong Ginoo mga higala. Mao kana mga igsuon, nga si Pedro mo'y gibinlan sa pagatiman sa magbalantay sa karnero. No? Mao na nga ang among Santo Papa puli ni Kristo dinhi sa yuta sa unsa sa pagkamagbalantay sa simbahan mga igsoon. Mao na nga ang among Santo Papa, siya mo'y magabantay sa simbahan tibuok Katoliko, tibuok kalibutan. Dili basta-basta ang iyang gidala. Kay tibuok Katoliko, tibuok kalibutan. Gidala na sa Santo Papa kay siya ang tig-atiman ana. Siya ay magbalantay sa karnero. Siya ay magbalantay sa tibuok katawhan nga maong Iglesia Katolika, tibuok kalibutan, kutob sa naay Katoliko, mga higala. Mao na mga igsuon, doon na kita'y basihan mga igsuon, nga si Pedro, mo'y unang gibinlan ni Kristo, nga siya ay mupakaon sa mga karnero. Siya ay magabantay mga igsuon. Mao na mga igsuon nga ang doktrina Kristiyana wala masayop. Pag-ingon si Pedro ay ang Santo Papa sa Roma, ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. Diin man na ilis ang Santo Papa diha sa buluhaton. Buluhaton sa pagkamagbalantay. Mao na mga igsuon. Siya ay mo atiman. Nya unsa may iatiman ana mga igsuon? Unsa may iyang ipakaon? Pakaon ba pakanon ba niya kanon? Dili. Ang pasabot niyang pakanon mao na ang iyang wali. Walihan sa Santo Papa kay pinaagi sa iyang pagwali, pinaagi sa iyang pagwali sa mga karnero, mao na ang nagpasabot og siya ay nagpakaon sa mga karnero nga mao ang simbahang Katoliko. Kanunay walihan, kanunay pasabton sa Santo Papa ang tibuok Katoliko mga igsoon. Kay siya ang gibinlan sa
pagka magbalantay mga igsoon. Okay, ato ning pasudlon mga igsoon. Si Brad DE emotional person. Okay, ato ning pasudlon. Okay, ato ning pasudlon si Brad DE. Okay, kani si Brad DE mao ni si Dan Maasin. No? Atong pasudlon si Brad Dan Maasin kay dunag siguro na mga higala, no? Muna mga igsoon nag-adding pamanta ni Brad DE. Mao na mga igsoon nga ato nang giproybahan sa balaang kasulatan nga si Pedro mo'y gitahasan sa pagatiman sa pagkamagbalantay sa karnero. Okay, Bradan Masin. Usaway katong ikaalagad nimo Bradan Masin. Dili kay ganahan mo ko sa imong topic ko god. Sana sa to papa ilis sa kuan? Ilis sa Kristo? So kung ang Santo Papa ilis ni Kristo, bro, unsa naman po ng Santo Papa? Kuan. Ilis ni Kristo. Mao na siya ilis ni Kristo sa buluhaton. Dili kay ilis ni Kristo siya na pud ang Kristo, dili. Buta sapot nga ang Santo Papa ilis ni Kristo. Unsa naman ang Santo Papa ilis ni Kristo. O kanang pagka-ilis ni Kristo, ang Santo Papa ilis ni Kristo diha kana sa buluhaton. Buluhaton sa pagkamagbalantay sa iyang simbahan. So, buluhaton sa pagkabalantay di ay. So, mao rin na ang trabaho ni Kristo nga giilisan sa Papa. Sa buluhaton, Brad, sa buluhaton mao rin gyud na ang trabaho sa Santo Papa sa buluhaton sa pagbalantay sa simbahan, tig-atiman kasabot ang tig-atiman, tigwali. Ha? At ang Santo Papa mo ay tigwali. O tigbalantay ba, magbalantay, tigpakaon, tigwali sa katawhan ngayon ang Iglesia Katolika. So kung ang Santo Papa tigwali, ikaw Santo Papa ba ka? Ha? Si Santo Papa. Santo Papa ka dili? Ano mas Santo Papa man ko? Di man ko mahimong Santo Papa, membro ramang ko sa Katoliko. So gawali ka wala? Dili man tanan muwali, Santo Papa. Bisag ikaw gawali ka, di ka Santo Papa. No? Bisag ikaw gawali ka, di ka Santo Papa. Di man tanan muwali. Ha? Ingon mo kay ang Santo Papa mo ay manugwali. Ang Santo Papa sa among simbahan mao na siya ay muwali. Siya ay tig-atiman sa simbahan. Kinatibukan ba? Wa ko mingon nga tanang muwali Santo Papa. Di na mao. Bisan ikaw magwali ka Brad Maasin, Santo Papa sa dika, di na mao. So lang ko nga manugwali. Ha? Bisag dili Santo Papa, pwede mo wali. Pwede mo wali, ikaw ganin, wali gani ka. Pero gipasabot lang tika sa buluhaton sa Santo Papa. Pwede mo wali, puli na sab ka ni Kristo, kay ang buluhaton ni Kristo imo namang gibuhat. Dili sa Santo Papa ra gina kanang pag-ingon nga tanawa. Paminaw. Ingon mo ang Santo Papa. Mao nay puli ni Kristo. O niya ang iyang pagkapuli dili ang iyang pagkapre-Kristo, kundi ang iyang pagkabalantay o pagkamanugwali. So sa ato pa, ang Santo Papa nahimong puli ni Kristo kay siya nahimong manugwali sa ihang mga karnero. So karon kay ikaw nagwali man sab ka, so sa ato pa puli sab ka ni Kristo di ay sa ka Santo Papa. Sayo. Wala man kumingon tanan magwali Santo Papa. Wala man kumingon ana. Ana ko nga ang usa sa buluhaton sa Santo Papa magbalantay sa karnero sa pasabot magbalantay sa simbahan nga Katoliko. Unya muwali siya sa simbahang Katoliko. Pero wa ko mingon tanan magwali Santo Papa. Kay kung mingon nang magwali Santo Papa, mas Santo Papa sa kana Brad. Kanang imong gibuhat. Buluhaton na sa magbalantay dili. Hingnan lagi tika ining akong gibuhat nagkalito. Pero dili ko Santo Papa. Dili tanan mo Santo Papa. Ay to magagrekta akong tubag kay ingon nimo nga ang pagbalantay maunay buluhaton sa Santo Papa, di ba? Unya mauna say nahimo nga rason nga nahimong puli ni Kristo. Nya ikaw unsa po na imong gibuhat ron? Pagbalantay mahimo pagbalantay dili. Dili lagi na mahimo nga magbalantay ko nga Santo Papa. Dili. So, lang ko. Kay dili lang ko. Dili man ka magbalantay unsa man na imong gibuhat ron? Gawali lang
lagi ko, pero dili ko magbalantay nga Santo Papa, di ko Santo Papa. Ang kanang pagwali usa na sa bulahat sa magbalantay dili. Usa pero dili tanan magwali Santo Papa. Timan niya pero dili tanan magwali Santo Papa. Sa ato Mo ikaw, sa ato pa bro, ang Papa, ang Papa nahimong puli ni Kristo tungod kay sila nahimong magbalantay sa simbahan. Unya pero ikaw, angkon mapugkang, ikaw ni angkon mapugkang ang pagwali usana sa buluhaton sa magbalantay sa ato pa puli sab ka ni Kristo. dili lagi ang Santo Papa lagi ang giingon. So dili Ang giingon ang magbalantay. Dili Dili Santo Papa di ko. balantay puli ni Kristo. Dili day ipasabot og magbalantay ka puli na ka ni Kristo. Giingnan ganit ikaw, dili lagi tanan lagi magwawali puli ni Kristo. Dili pud tanan magbalantay Santo Papa. Kay mismo ikaw magwawali mga bradan dan maasin Santo Papa na pud ka, di na pwede. So Giingnan ikaw ako dili Papa. So dili ako sa rupano ka. Bro, dili day tanang magbalantay puli ni Kristo. O lagi. Dayon. Pero man ang gisultihan ikaw, pero gisultihan ikaw nga ang among Santo Papa unsay iyang buluhaton, usa niya na magbalantay tigwali sa simbahang Katoliko kinatibuk-an. Sama diri sa akong gibasa ba doktrina Kristiyana. So, ang Santo Papa ni Kristo o puli ni Kristo dinhi sa yuta. So, Santo Papa ang nakasulat dili ako. Bro, tanan bang Santo Papa bro maayo dili? Wala na ko kahibaw ana bro. Kung doon na may Santo Papa dili tanan maayo. Wala na ko kahibaw ana bro. Kung doon na Santo Papa ang dautan o doon na bay Santo Papa ang maayo, wala na ko'y labot niya na. Basta ang akong gibasa sa doktrina Kristiyana, ang Santo Papa puli ni Kristo dinhi sa yuta. Kanang gyapon mo Santo Papa nga dautan, puli sab na ni Kristo. Wala lagi ko kumingon nga, wala lagi kumingon kung na may dautan, doon na bay puli diha. Basta ang punto diha ang Santo Papa puli ni Kristo. Lagi. Wala na ko'y problema ana nga doon na bay dautan. Bro, sa imong pagkamalugo, sa imong magwawali sa Katoliko, wa ka kahibaw nga dunay Santo Papa nga dautan? Syaro wa ka kahibaw ana. Problema na doon na dautan. Why problema? So kay why problema? Wa man dai problema nga dunay Santo Papa nga dautan. Ang akong pangutana kay wa may problema nga Santo Papa naay Santo Papa nga dautan. Ang kanang Santo Papa nga dautan puli sab na ni Kristo. Why problema? Puli ka po siyang Kristo. Kaya ano man, si Pedro bitaw, dautan man to. Nganong gihimo man siyang puli ni Kristo. Pwede dautan man to. Si Pedro dautan, makasasala. At wala may basihan sa makasasala. Kay makasasala man tanan. Pero ang gitawag ba, nagipamatay, daghan kaayo, unya, nagipang rape, daghan kaayo, nga mga Santo Papa. So puli sab na ni Kristo kanang mga rapist nga Santo Papa. Wala lagi ni problema bisa pag nang rape na siya. Dili ka kabuot sa nasulat ang Santo Papa ni Kristo. Okay. Pedro bitaw makasasala man to, dautan man to, nakapanigbas ni tugdunggan nya nganong puli man siya ni Kristo. Pero siya may gipuli sa pagbalantay sa karnero. Pero dunggan ra gitigbas dili wala nang rape. Oo nya. Unsa man to dito badlongon? Gibadlong gitong Kristo. Meaning badlongon to kay gibadlong ni Kristo gina sa Pedro. Isakop ng imong espada. Meaning si Pedro gibadlong kay badlongon pud Pedro. Nya nganong puli man ni Kristo. Di may gipuli. Sa dihang bantay. Sa dihang nanigbas si Pedro, Santo Papa na si ato dili pa. Ang usa. Sa dihang nanigbas si Pedro. Oh, Santo Papa na bro. Santo Papa na. Unsang tuiga siya so kay Santo Papa na siya ato unya naa si Kristo puli na siya ni Kristo ato. Oh puli na ni Kristo. So natumutan na. Klaro man na mabasa sa Biblia. Sige ko na basahan ko na sa Biblia. Mateo 16:18. Mateo 16:18. Adra. Basa. Adra, Mateo 16:18. Ikaw si Pedro og si Babo ning bato tukuron ko akong iglesia. Unya ihatag ko kanimo ang mga yawi. Katong paghatag sa yawi ni Kristo ngadto ni Pedro, katong nga kahimtang
Santo Papa na si Pedro atong higayuna. Ah, No, kay nga naman gihatagan na siya og Yahweh. Yahweh ba Yahweh? Dayon. kana di ay pag-ingon di ay nga tukuro sa ibabaw ning bato, tukuron ko akong iglesia. Imong pagsabot di ana nga ning ingon si Pedro si Kristo nga sa ibabaw ni ining bato himuon ta kang puli nako. Ana dai imong pagsabot. Usba ang gisulting Pedro. Ay ayaw usba ang gisulting Kristo. Imo mo ang gisulting Kristo. Di pa ko ingon dire. ba na imong pagsabot? Tubag man ni. Tubag man sa ni. Di Ayaw klaro. usba ang gisulting Kristo. Amin na sa Ha? klarohon sa nako, klarohon. Kay ingon man ko sa teksto nga sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Di ba? So ang imong pagsabot kay ni ana nga pag-ingon ni Kristo nga sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia, nagpasabot di ay na base sa imong pagsabot nga nag-ingon si Kristo nga sa ibabaw ni ining bato himuon ta kang puli nako. Ana imong pagsabot. Na akong pagsabot, sir. Dili na ako pagsabot. Ano? Gikan na ni Kristo. Igor ako nagbasa sa Biblia, ana. Okay. Ayaw usba ang gisulting Kristo. Paminaway ta. Paminaway ta watay sa paway para Kay gikan man aron Kristo. Kasabot nako sabot nako sa imong tubag. Gikan sa paway para ato mga viewers Man, ang ginapagpaminaw sa ato kadjat ba kay nakasabot nako sa imong tubag. Kay gikan man ka ni Kristo. Asa man nag-ingon si Kristo nga gikan gyud ni Kristo ha, ingon nimo gikan ni Kristo. So sa ato pa dili na imong pagsabot. Dili na pod akong pagsabot. Gikan gyud sa gisulti ni Kristo. O asa man gisulti ni Kristo nga ikaw Pedro himuon ta kang puli nako. Ayaw lagi usba ang gisulting Kristo. Imo man usbon dara o Mateo 16:18. Mao lagi. Dara kami na sa Taka. mao lagi nya usbon. Sa paminaw sa O lagi wa man ako usab ikaw ra man ay nagsab sa imong pagsabot. Wa man ako na usba ikaw ra may nagsab sa imong pagsabot. Lagi. ang akong imong oy imong ani ka mo base sa gisulting Kristo. Ikaw may nag-ingon. Mateo Ikaw 16:18. ingon nimo, ikaw may nag-ingon nga gikan gyud ni Kristo. So sa ato pa, ug gikan ni Kristo. Si Kristo gyud ang ingon kay paminaw ingon ko kagod nga. Nangutana ko kagod kung kana bang pagsabot nimo sa pag-ingon ni Kristo nga sa ibabaw ni ining bato tukuron ko niya akong iglesia. Ang pagsabot ba na nimo ning ingon si Kristo nga sa ibabaw ni bato himuon ko ikaw puli nako. Ingon nimo dili na imong pagsabot kundi gikan gyud ni Kristo. Mao man ay imong ingon gikan ni Kristo. Sa ato pa dili nang pagsabot nimo, dili nang akong pagsabot kundi ang gikan gyud ni Kristo. Mao na nga nangutana ko kung asa man diha ning ingon si Kristo nga himuon ta kang puli nako. Asa man? Naa lagi ayo lagi usba ang gisulting Kristo. Dara Mateo 16:18. Okay. Og dili ingon ako lagi ay sa sapaw. Unsa may nasulat diya, bro? Unsa may nasulat? Dili man ato usbon. Kay ano man na? Kuano na lagi ato sa gumon karon ito. Unsa may nasulat? ahoy mo sapaw sapaw kay nagtubag pa ta. Dara. Mong tanar ko. Kay hindi nabasahan na nako. Kay bawo nako anak, kay bawo nang tanan na. Kay dili man ka diya. Sunod pangutana. Basta nam di ka. Sunod pangutana. Kay dili man kaha nato usbon kung unsay gisulti ni Kristo. Unsa man ang gisulti diha ni Kristo sa Mateo 16:18. Tukuron ko ang akong iglesia or himuon ta kang puli nako. Asa man na bro? Maminaw sige. ba ka? Paminaw o pili sa anang duha. Paminaw Sige. Sige. Maminaw ba ka? Ari magata mag-agad sa gisulting Kristo. Dara. Ang gisulting Kristo mao ni Mateo 16:18. Og karon nag-ingon ko ikaw si Pedro bato og niining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ang mga gahom sa impyerno dili gay makabuntong niya. 19. Akong ihatag kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong gapuson sa yuta, gapuson usab dito sa langit. Kining paghatag og yawi ni Kristo ngadto kang Pedro ni ana nga kahimtang
Basahon na tong footnote. Darang footnote sa versikulo 19. Nag-ingon din si Pedro mao ang unang makita nga pangulo sa simbahan o gisundan siya sa iyang sumusunod nga mao ang mga santo papa. Klaro kayo ang footnote sa versikulo 19. Pangutana. Ano yan? Nasabtan ni Pangutana. Kinsay nagdugang nga mo. Ito ba nasabtan ni mo? Pangutana. Pangutana ba? Kinsay nagdugang nga nagsutot. Ito dili. Nasabtan ba nimo akong gibasa? Ang trabaho man ako, mangutana mangguro. Unsa man kanang Didi ko pwede mangutana po nimo. Okay, sige, mangutana. Wala man sa sabot. Sige. Sabot ta. Sige. Magsabot sa ta. Sige, padayon. Pangutana. Kinsa may nagdugang anang putlot? Ang Katoliko dili. Mangutana. Oy, gitubag na tikaw ang gadugang ang kaning footnote wala ni paminaw sa ang kaning footnote kung unsay nakasulat sa 19 mo gipasabot ra dinhi. Pamina Katoliko man og dili Katoliko basta kung unsay gisulat sa footnote di ba na mao akong pangutana lagi. Wa man ko nangutana kung ang kana bang footnote mao na gipasabot diha. Wa ko nangutana ana. Ang akong pangutana kinsa man bay nagdugang anang footnote diha? Katoliko dili. Makatoliko ra gyud dili Katoliko basta ang unsay gipasabot sa bersikulo mao gipasabot sa footnote. Okay. Okay. So kinsay nagpasabot? Okay. Kinsay nagpasabot anang bersikulo nga gisulat sa footnote? Katoliko dili. Oy. Katoliko man og dili basta tungod sa gipasabot sa bersikulo. Sure ball ba? Sure ball ba? Mao lagi unang pangulo. Sure ball ba ka? Sure ball ba? Katoliko ba o dili? Ayaw makatoliko ba dili kay mura man nagdubli kara. Kanang tininuod nga tubag. Katoliko ba o dili? Tinuod din makatoliko man og dili basta kung unsay gipasabot sa bersikulo mao ra po'y gipasabot sa footnote. Sunod pangutana. So kung ang footnote mao na gipasabot diha sa bersikulo asa may insakto diha ang nagdugang nga Katoliko o ang kanang nasulat gyud sa footnote sa bersikulo? Kanang duha kung unsa gipasabot sa bersikulo Mateo 16:9 mao ra po'y gipasabot sa footnote. Ano Brad? Ano kay footnote to? Bersikulo 19. Pedro ang unang makita nga pangulo sa simbahan o itundan siya sa iyang sumusunod nga mao ang Santo Papa. Klaro ka na, nakasabot ka sa kung gibasa wala. Dara Brad. Okay, mga igsoon, wala si Bradan Maasin mga igsoon. Unya muna mga higala no. Dili gyud sila kabungkag sa kamatuoran mga igsoon, no? Dili gyud siya kabungkag sa kamatuoran nga klaro kay mga igsoon nga si Pedro mga higala mao gyud ang unang Santo Papa. No? Kana nga kahimtang mga igsoon nga sa Mateo 16:18 klaro og pataw, no? Sa Mateo 16:18 niingon si Kristo basahon na to. Basahon na to na wa magalit si Bradan Maasin. Minut na kay to, no? Minut na kay to mo tubag-tubag. Dan Maasin. Okay. Pasudo na to siya balik mga higala si Bradan Maasin. Okay. 5 ra ba nida akong wifi? Okay, ato pasudlon si Bradan Maasin mga higala. Cancel man. Adara. Pasudlon na to si Bradan Maasin mga igsoon ha. Muna mga igsoon no klaro og tataw mga higala nga kining atong gibasa nga sitas. Nagpamatuod kini nga si Pedro mga higala mao gyud ang unang Santo Papa o pangulo sa simbahan mga igsoon, no? Ug mao na mga higala pag ingon ni Kristo sa Mateo 16:18, tukuron ko ang akong iglesia. Okay, nanan balik sa Bradan Maasin. Wala mo. Sagad lang. Okay. Kana bang gisulti diha nga ang unsay tawag na? Kana bang gisulti diha nga pag
ang imong tugutan or authority mao ba sab na ang giingon ni Kristo sa Mateo 18:18? Kanang Mateo 16:18 dunay kalahian. Sa Mateo 16:18 nag-specific ra na ngadto kang Pedro sa to pa sa Santo Papa. Pero sa Mateo 18:18 nagpasabot ka na sa kinatibuk-ang simbahan, no? Kinatibuk-ang simbahan, apila ng mga bishop, cardinals, kinatibuk-ang simbahan. Kay ang gigamit niya dili naman si Pedro ang gitumbog niya sa Mateo 18:18, dili na si Pedro ba. Pero samtang ang Mateo 16:19 nagtumbok lamang kang Pedro. Nagpasabot ngadto sa Santo Papa. Pero sa Mateo 18:18 nagtumbok na dili lang kay kang Pedro, kundi ngadto sa kinatibuk-an na sa simbahan nga mao mga obispo, mga kardinal uban pa. Sunod pangutana, Brad. So asa man po na nimo mabasa bro nga ang Mateo 18:18 di lahi sa nga authority sa Mateo 16:18? Klaro man ang mabasa sa Biblia. Asa man nato din mabasa? Asa ba kanang naibasihan ba? Asa na mabasa? Sa Biblia lagi. Mao ba nagiang natin ka asang basa sa Biblia? Sige. Mateo 18:18 klaro. Basaha daw sa Biblia nga ang Mateo 18:18 lahi sa Mateo 16:18. Sige. O tara, basahon na to. Lahi gyud kay sa Mateo 18:18 wala may Pedro. Samtang ang Mateo 16:19 dunay Pedro. Dara, basahon na to ha. Sige, lahi gyud. Mateo 18:18. Dara. Og nag-ingon kaninyo, kaninyo ang gigamit ha. Ang inyong gapuson dinhi sa yuta, gapuson usab dito sa langit. Og ang inyong hubaran sa higot dinhi sa yuta, hubaran usab dito sa langit. Di man ni ang gigamit ninyo. Walay Pedro ang gisultihan dinhi, di ba? Pero basa sa Mateo 16:18, Pedro ang gihisgutan dinhi. Mateo 16:19. Og karon nag-ingon ako, ikaw si Pedro. Pedro, sa to ba doon na lagi kalahian? Sa Mateo 18:18, way Pedro ang gisultihan. Samtang ang Mateo 16:18-19, doon ay Pedro ang gisultihan. Sa to pa dakog kalaihan, doon ay kalainan. Kay ang Mateo 16:18-19, nagpasabot ka na ngadto kang Pedro. Sa to pagahom sa Santo Papa. Samtang ang Mateo 18:18, nagpasabot ka na sa authority sa tibuok simbahan. Apila ng mga obispo, kardinal. Mo na brother, sunod pangutana brother. Ang akong gipangutana sa imuha, ang imong giingon nga lahi. Asa kinsay komentary sa ninyo nga doktrina nga nag-ingon nga kanang Mateo 18:18 ug 16:18 lahi nga authority. Asa man? Libro ba? Libro akong gipangita, dili komentaryo nimo. Dara lagi Biblia akong gigamit. Imong gipangita libro ako, Biblia akong gamiton. Wala man ko yung nakita, bro. Wala man ko yung nabasa nga sa Biblia nga ningingon ang Mateo ang 19 ang 18:18 ug ang 16:18 lahi nga authority. Wa man ko yung nabasa diha. Ikaw kapasaan na. Mateo 18:18. Pedro nabasa. Samtang Mateo 16:18 nasa libro lagi komentaryo nga nagdon. Asa nga libro o komentaryo nga nag-ingon nga ang Mateo 18:18 ug Mateo 16:18 lahi nga authority. Lagi sa Mateo 18:18 kung imong sabton klaro ano? Sa Mateo 18:18. Okay. Ingon mo na sa Mateo 18:18. Ingon mo na sa Mateo 18:18. Karon akong basahon din oy Bisaya hiligaynon man ni ako Ang giingon din sa Mateo 18:18 bro. Nang ingon ra man din nga nakasiling ako kaninyo, nagaingon ako kaninyo nga ang gapuson ninyo dinhi sa langit, sa yuta gapuson usab sa langit ug ang gapuson hubaran ninyo sa yuta, hubaran sa langit. Wa man koy nabasa dinhi bro nga ning ingon si Kristo nga lahi ning authority sa Mateo 16:18. Ang akong pangutana nimo, insakto ba ko sayo? Kana din pag-ingon na bisag unsa inyong gapuson ninyo ang gigamit. Walay Pedro ha, paminaw ha. Dara Mateo 18:18. Ako nag-ingon kaninyo nga inyong gapuson dinhi sa yuta, gapuson sab dito sa langit. Nuna ba'y Pedro ang gisultihan ninyo?
Wala. Pero ang Wa Mateo ko nangutana kung dunay Pedro. Kadto ba? Wa ko nangutana kung dunay Pedro. Kay pareho man ni nga gisulti dinhi nga authority. Ingon ninyo manggod authority. Karon ingon nimo di sa Mateo 16:18 at Mateo 18:18 nagsulti nga lahi ni sa Mateo 16:18. Unya wa man koy nabasa dinhi nga ning ingon ang Mateo 18:18 nga kini nga authority lahi sa Mateo 16:18. Ako pangutana nimo sayop ba ko wala? Dara lahi lagi, dara tanaw. Paminaw. Dara. Kita sa footnote, di man ka mo basi, dili man ka mo tuo sa bersikulo gyud. Ayaw lagi ng footnote. Katoliko, iangkon na ba ka? Katoliko ng dukang anang footnote. Ayaw lagi di. Ayaw lagi di. Sa tubag. Dili man self-serving man ang imo. Self-serving man ang imo. Ayaw itaw servisyo niya. Mao na di. Karon iya sige sa pagpahayag so what mahimong dagana ni ana kay ang imuhang ramang mag self-serving ka unya ang imuhang ra pong footnote nga gihimo ra pud sa Katoliko mao ra po ang imuhang basahon so natural mo pa Mateo 18:18 footnote bradan. Aminaw para makatunto ka. Aminaw sa Katoliko. Na ayaw self-serving mauwaw ka mag self-serving ka. Ayaw magbuot man ka sa akong tupag. Wa ba ko magbuot sa imong pangutana? Dara, basa. Dara. Karon gyud ka. Aminaw ba? Lain kayo na mag self-serving sa kuan. Asa man diha ning ingon nga ang Mateo 18:18 ning ingon nga kini nga authority lahi sa Mateo 16:18 kay wa man koy nabasa ang pangutana insakto ba ko sayop gyud ka dara sayop gyud ka dara akong gibasa sakto gyud ni dara karon iya kining gisubli pagpahayag alang sa tibuok nga simbahan sa ato pa kanading Mateo 18:18 authority kana sa kinatibuk ang simbahan. Samtang ang Mateo 16:18 napasabot ka na ito kang Pedro lamang. Kana imong gibasa tumbok sa Katoliko. Footnote na po na sa Katoliko. Footnote na po na sa Katoliko. Magkatoliko man o dili basta mabasa gyud. Mabasa gyud nako. Dara. So ako na sa tinuod. Unsa may nagsulat na ng footnote? Katoliko o dili? Wala kita lalis ana makatoliko magili basta nabasa na ko sa Biblia. Kay Katoliko about na self-serving dili lagi na self-serving kay gibasa na ko sa Biblia self-serving din na Biblia akong gibasa. Daro sa Biblia footnote sa Katoliko o kapitulo bersikulo? Katoliko lagi nagdili basta ang punto yan nabasa na ko bersikulo. Kay Katoliko man dai na self-serving din. Pangutana lang ison, pangutana lang. Pangutana lang ikaw kay Katoliko. Pangutana kay Katoliko man dai nang nagsulat ang footnote, self-serving dili. Dili lagi self-serving kay Biblia ang akong gibasa, Biblia, dili ka mo to Biblia. Kana bang self-serving man nga Biblia mo. Biblia sa kapitulo bersikulo o Biblia sa footnote sa Katoliko? Footnote sa bersikulo sa Biblia. Paro ano? Ang footnote ba naa ba na sa original nga sinulatan o gidugang na sa mga Katoliko? Wala ko ilabot kung nabot na sa original basta nabasa na ko sulod sa Biblia yun. Sa ato pa di na ka manggilabot kung naa na sa original o wala. As long as nga gidugang na yun na sa Katoliko. Wala man ta mo gamit og original diri. Wala man ta mag-original. Kay nangutana man ba koy mabasa. Nangutana kung nagamit ba tag original o dili. Ang ako lang gipangutana sa imuha kung kana bang gi-footnote nga gidugang sa mga Katoliko sa ilahang Biblia. Naa ba na sa original na to mabasa? Wala. Tubag, wala na ko'y labot ni Ana. Kung naa ba nagwala, basta nabasa. Salamat Biblia. Next question. So sa ato pa, kay iya gina sa Katoliko nga ginangdugang para lang gyud nga mahimong tinuod inyong bakat sa ato pa self-serving na. Ayo pangumentaryo. Pangumentaryo. Sige.
Di akong pangutana. Sa ato pa kay kana di inyohang ang kana di ang footnote nga gidugang sa inyohang mga gidugang sa Katoliko para mahimong tinuod ang ilang bakak. Self-serving di na. Tubag dili lagi na self-serving kay gibasa na ako sa Biblia Biblia akong gibasa klaro Biblia. Biblia ano mag self-serving man na kitang duha pulos man tagagamit og Biblia. Daro Biblia Ako na lagi kalain. Ako bro. Di ako ko'y Biblia bro, pero walay footnote nga gidugang sa Katoliko bro. Ano yung mag-self-serving? Ano yung mag-self-serving na pulos man tagagamit og Biblia? Lagi. Di ba? Di ako og Biblia bro, pero walay footnote nga gidugang sa Katoliko. O nya kanang imong Biblia na ay footnote nga gidugang sa Katoliko para nga ang ilang bakak mahimong murag tinuod pod. Ang akong pangutana self-serving na dili. Di lagi self-serving kay Biblia pulos Biblia tong gibasa dara Biblia Dunay ka inang ang Mateo 16:18. Kanang imong gibasa nga footnote na ana gidugang na sa mga Katoliko o kanang gikan pagyud na sa sinugdan. Tubag maggidugang wala basta ang punto diha nabasa na ko sa Biblia. Ang imong tubag di ka sure, sure ba? May dugang bag wala. Sure kana sure niya akong gitubag. Sure ba la gidugang ba wala? Gidugang man o wala basta nabasa na ko sa Biblia. So asa man nga kanang Mateo 16 gidugang man og wala punto diha nabasa na ko sa Biblia. Asa man gidugang? Asa man ang sakto nga tubag da? Gidugang o wala? Gidugang mo lagi sakto akong tubag gidugang man o wala basta mabasa na ko tungod sa Biblia. Gidugang wala na sa original. Tungod sa original naa sa Biblia abot pag original nga ato pag original nga naman tay Biblia madali na to masabtan ato yung gidugang gadi ta sa Biblia ni saya sa ato pa kay gidugang wala na sa original. Gidugang so wala sa original wala ko'y labot na sa original og wala basta nabasa na ko sa Biblia nga kanang wala Mateo 16 na pagkapangulo ni kay di mo ma-probe karon kay di nimo ma-probe nga sa original wa na kay labot so sa ato kung dili mo pabor sa inyong bakag wa na kay labot. Pangutana Bradan pangutana ayo pa wala ko ma-probe na-probe na ko wala sa akong pangutana kay kung wala na di og wala na ilabot kung wala dili na nimo mabasa sa original sa ato pa wala na kay labot ana. Wala gi ko labot ang nagnabo na sa original og wa basta nabasa nako dinhi sa Biblia nako diri ba kani ako gigunitan ba nabasa nako dinhi nya sa kalusot na gigunitan bro wala nabasa bro sa akong gigunitan wala nabasa unsa sa akong gigunitan wala nabasa ana nimo problema na nimong wa mabasa diha okay problema na lagi na nimo wa nabasa diha sa imuha basta ko nabasa na kadungin pangutana unsa may ingon sa Biblia kung dungagan nimo bro ang pulong sa Dios unsay ingon sa Biblia pag wala ni gidugang na agyon sa Biblia akong gibasa di man ni dugang Biblia ni ako gibasa klaro ani basa paminaw brother nasin basa para makasabot ka Mateo 16 paminaw ingon nimo wala na gidugang pero wala diri sa ako sa original wala pod ang akong pangutana problema na lagi na nimo wala diha sa imuha basta nabasa diri sa ako Biblia man ni gidugang ni diay nga naa man sa Biblia akong gibasa dara Biblia akong pakliw na dara Biblia basa Biblia dara basahon na to Mateo 16:18 dara ato masahon paminaw para makaton ka dara gingon dinhi si Pedro ang bato mao ang unang makita nga pangulo sa simbahan o gisugdan siya sa iyang sumusunod nga mao ang Santo Papa mao nay footnote sa bersikulo 19 sa Mateo 16 nya gidugang nila nga kanang footnote mabasa sa original dili ang footnote mabasa sa original dili okay kay wa na kay labot wala pa wa kay labot ikaw nimo kay labot sa ato pa nakahibaw ka o wala tubag na lagi tika lagi wala na koy labot kung ana kung mabasa sa original wala kun man ka wala kay labot so ang akong pangutana kahibaw ka wala
Nahibaw ko kung naa man siya og wala, basta wala ko nabasa na sa Biblia. Unsay imong pagkahibaw? Ang footnote nga imong gibasa naa sa original o wala? Sa imong pagkahibaw? Wala gi ko labot anang original taon nga dadoy. Wala ko labot anang original. Basta nabasa na ko dinhi. Okay. Wala ko sa original. Wala ko magabasa. Pangutan na, kay ingon nimo wala na kay labot. Sa ato pa kahibaw ka nga wa di ay na sa original, di lang ka manggilabot. Ang akong pangutana karon, unsa may ingon sa Biblia kung ang imo kung dungagan nimo ang naa susulod sa Biblia sa original? Dili lagi ni dugang kay naa na sa Biblia akong gibasa. Dugang din nga Biblia man ni akong gibasa. Naunsang taong kay. Ang akong gibasa dili ni dugang Biblia dinhi dara o Biblia o. Kung dili na dugang, naa na sa original. Ngano abot man ka sa original? Ang akong gibasa Biblia man ning Bisaya. Kay para may sa original. naora para may ila kung ka magdugang wala. Unsa naman ka mo? Paminaw. Wa ko lihay. Gitubag kita. Ayaw pangilabot sa original kay wa ko mogamit og original anhi pangutana sa akong gigamit. Kinahanglan na nato do susi rong mga Biblia sa Katoliko nga gidugang-dugangan. Gidugang-dugangan. Wala. Ay di kita ingon nga dili ka magdilabot. O pangutana, kanang imong gibasa nga footnote, mabasa na sa original dili? Na ko'y labot kung mabasa ba ni sa original o dili. Basta mabasa ko diri sa Dili Biblia. na mabasa sa original pero di lang ka manggilabot. So unsa may tawag nimo ana? Unsa may tawag nako ana? Ang akong gingon nimo ayaw nagdagarag sa original. Ani lagi ta sa Biblia nga akong gigamit. Ani bungkaga. Ingon nimo wala na kay labot kung mabasa ba na sa original o dili. Sa ato pa na kahibaw na nagdagarag sa original. Di na sa wa jud kahibaw jud ka nga kanang imong gibasa nga pundot wa jud na di jud na nato mabasa sa original maunang dili ka manggilabot. So ang ang pangutana unsay tawag nimo ana? So may tawag nimo ana nga ang akong gingon ang akong gigamit kini may pangutana ba? Kini may buba. Atong sa original kay wa ko lang. Ning ingon manggug ka. Klarohon nato, klarohon. Kay klaro. Ning angko na kang nga dili na mabasa sa original kanang footnote nga imong gibasa dili na mabasa sa original pero di lang ka manggilabot. So kay di man ka manggilabot bisag dili mabasa sa original unsay tawag nimo ana? Sa may ditawag nimo ana? Ngano abot man kag original? Ani ko basa kag gibasa. Mangutan. Ay dagan man ka sa original nga wa na kilabot ang original. Ani guba nga akong gibasa. Di mo kayang gubuon kini akong gubuon kay guba na na. Angko na ganit ka di na mabasa. Angko na ganit. Ngano di ka mabasa sa original? Tana dia. Kay ni angko naman ka nga di na mabasa sa original. Imong gibasa. Sa wala ka nakaguba ani kay ngano man nidagan kag original. Guba na lang tang wa ko gamit og original. Guba kini akong gibasa. Di guba na na. Unang pangulo sa simbahan. Guba na bro kay ni angko na ka nga wala na mabasa sa original di lang manggilabot. Di lang ka manggilabot. So ako pangutana. Dili na kay huna-huna kay ni angko na ka. Ang pag-deny man god bro. Nga naguba ni nimo. Ang kanang pag-deny usar ang pangutana na sa wala mo kaya ni gubon. Gibasa sa Biblia. To. Kana ba kanang tubag nimo god nga denying o usara na sa pamaagi nga dili gyud ka mo tubag or mo angkon sa insakto. Yo akong pangutana. Naaba sa original kay angko nang kapalan sa kay angko ka nga wala di ay sa original ang sa tawag ni ang kanang footnote nga imong gibasa unya dili lang ka manggilabot. Ang akong pangutana unsay tawag nimo ana? Unsa may tawag nimo ana? Ayaw lagi si tawag nimo ana nga akong gigamit. Ang bigagan original. Kini akong gibasa sa Biblia atong gigamit. Kini pangutana ni noon. Ang imong Yotoy no ko sa ubo da.
Ang imo manggong giingon nga wala na kay labot kung dili na mabasa sa orihinal. Ang Correct. ako so Nasabtan mo. sa ato Oh. nga dili na mabasa sa orihinal pero dili lang ka manggilabot. So, Sige ba? ang Oy. akong Sige magkakari ka na. Mura ka sa no. Ang akong pangutana, unsay tawag nimo ana? Kung sa matitawag ni mo, ana, ngano abot mo kagurhinal? Ana, ikaw akong gipangutana. Ikaw ayaw kong pangutana. Ikaw akong gipangutana kung unsay tawag nimo ana. Ayaw ako ang pangutana. Ingon nimo, Ako pa tayo dili na ka pagtikaw anak. dili na ka manggilabot. Kaya ito nga. Dili na ka manggilabot kung Balik ay. mabasa sa orihinal. O dili na ka manggilabot ha. Sige, balik. Mabasa sa orihinal. Balik na atong tubag anak. So ang ako laging pangutana, unsay tawag nimo ana? Sa lagi tawag lagi nimo ana nga wa man ko mo gamit anang original. Kini mo iguba. Pangutana na unsa? Ayaw lagi kong pangutana. Ay kong pangutana kay ni ako naman ka nga di na nimo mabasa sa orihinal. Ang Dili ko sud nimo bradan. ha? Minaw sa bradan, di ko masud sa imong original. Ayaw ko pasudla na. Wa ko mo gamit og original. Kini mo akong gigamit, kini mo iguba. Di mo kaya ning gubo na akong gibasa. Nga si Pedro mo'y unang pangulo. Bro, pamilya dili na na Una-una. gubon. Kay pagkutan dili na naangay gubon kay hagbay ra nang naguba kay niangko na ka nga wa na sa orihinal. Hagbay ra nang naguba kay niangko na nga wa na sa orihinal. Di mao gani ka manggilabot. Sa Mao gani ka manggilabot kay di na mabasa sa orihinal. Mao nang akong pangutana sa imo, unsay tawag nimo ana? Gusto ni tawag mo ana, wa man ko mo gamit original. Kini Mo na naisip ibalik man nimo pangutana nimo sa ako Ibalik man nimo imong pangutana sa ako Ni angko na ka nga dili na mabasa sa original na footnote nga gidogan. Onya, dili lang ka manggilabot. Dili lang ka manggilabot nga dili na mabasa sa original. Mao nang akong pangutana nimo, unsay tawag nimo ana? Ni tawag nimo ana, wala mo gamit original. Kini lang Pangutano ni ibalik nimo pangutana sa ko. Di na ta maka-proceed ani kay pangutana ko, ibalik man nimo pangutana sa ako makaproceed ta kung mangutana kag lain. Pangutana lain ay sige balik-balik. Ay balik akong tubag ana. Dili kay mangutana. Basta Kay pangutana unta ka. Imo ibalik sa ako Paminaw sa si Pedro ang bato. Mao ang unang makita nga pangulo sa simbahan. Ang imong gibas nga footnote. Pero guba ako na ka dili na mabasa sa original. Ang imong gibas Giguba nga ni angko na ka nga dili na mabasa sa original. Footnote ha. Ni angko na ka nga dili na mabasa sa original. Maong dili ka manggilabot. So akong pangutana, unsay tawag nimo ana? Unsa lagi siya tawag na to ana? Nga gigamit man ko kani. Ayaw lang gigamit. Wala mo gamit ka dito. Ako na pangutana nimo. Akong pangutana sa dapat kani mo gubon. Ang akong pangutana sa imo ha, ibalik naman nimo hinuog pangutana sa ako Ayaw anak kay mutubag ka kag pangutanon. So, ang akong pangutana sa imo ha, kay niangko naman ka nga dili na mabasa sa orihinal. Maong dili ka manggilabot. So ang akong pangutana kay kanang footnote nimong gibasa dili na mabasa sa orihinal, maong dili ka manggilabot. Ang akong pangutana, unsay tawag nimo ana? Tubag. Bradan, wa ba ka masayo bradan nga dunay tubag nga iagig pangutana? Ang akong tubag iagig pangutana. Ayaw ana. Ang panahon ni utang ko pangutana. Ay kong lecture. Paminaw ay kong lecture kay bawo na ko ana. Rason pangutana ma. Ana dunay tubag iagig pangutana. Tawag nimo ana. Ni angko na kong kagod nga. Wala ni sa original. Wala ni sa original busa ko manggilabot. Bilang ko manggilabot. So ang akong tubag pangutana sa imo
Minaw, sa imuhang gitubag, paluap ko. Kay niangko naman ka nga dili mabasa sa original, busa dili ka manggilabot ni ana. Ang akong pangutana, unsay tawag nimo ana? oh, akong tubag, ang akong tubag, iagi ko pangutana. Unsa man say tawag nimo ana? Nga wa man ko gamit ang original. Dili panahon, dili pagpangutana, kundi pagtubag. Ayaw giaging pangutana. Dili man gud panahon nimo sa pagpangutana. Diyan lang bro ha, bro. Diyan lang bro. Ano lang. Ako sa nang ihimo ng assignment bro ha. I-assignment sa nako nimo kay maniud to sa ame. I-assignment sa nako sa imo ha. Unya pagkahuman ako kaon og live pa ka mo balik ko, ha? Assignment sa na ha kung unsay tawag nimo ana. Dili na Kung unsay na madawat og assignment. Paminaw bradan. Dili na matawag og assignment kay gitubag na tika ana. Ayaw nagdagag original kay ang akong gigamit kini nga Biblia mo imong gubon. Salamat bradan ha sa imong time bradan. Kung unsay tawag nimo ana ha. Sige bro, sige. God bless you bro. God bless. Dili, gitubag mo tika ko. Akong gigamit kini. Oh, salamat bro, salamat. Okay mga igsoon, pasensya kay mga higala no. Kay medyo kalilis-lalis mi sa atong katbang no. Nga usa ka sa barista mga higala. Natural gyud na mga igsoon sa ato nga live, nagyo mo appeal mahitungod niya ng butangan no. Pero walay problema no, musakara ng atong tingog pero wala mi maglalis personal gyud mga wala mi mag personalay mga igsoon no. Wala mi magpersonalay. Natural ra gyud ang lalis mga igsoon. Mo na mga higala ug mga suki nga tigpaminaw no nga balik ta sa atong tema mga igsoon no. Balik sa atong tema. Ngano man ang Santo Papa gitawag man siya og puli o ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta. Tungod mga igsoon, duna kana siya'y kahulugan. Unsa may kahulugan niya na mga igsoon? Ang kahulugan mga higala mao nga ang Santo Papa mga igsoon, puli ni Kristo dinhi sa yuta diha kana sa buluhaton mga higala. Unsa may buluhaton sa Santo Papa, buluhaton ni Kristo? Isip magbalantay ug mao usab kana ang among Santo Papa mga higala. Nga ang among Santo Papa mga igsoon, ilis ni Kristo diha usab sa pagkamagbalantay mga igsoon. Mao na mga higala sus gutom si Brudan mo. Mao na mga higala no nga ang Santo Papa mga igsoon puli ni Kristo dinhi sa yuta diha kana sa pagkabuluhaton. Doon na kita gibasihan ni ana mga igsoon. Unsa may atong gibasihan ni ana? Kining gisgutan ni Kristo mga higala no. Kining naa sa Juan 21. Atong masaw na Juan 21. 17. Ingon ini, si Jesus mingon ayaw, mingon diri. Juan 21:17. 21:17 nag-ingon dinhi. Mingon siya sa katulong higayon, Simon anak ni Juan, higugma ka ba nako? Nasubo si Pedro kay si Jesus katuluman mangutana niya. Gihigugma mo ba ako? Mitubag sa Ginoo, nahibalo ako sa tanan nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Si Jesus mingon, pakan-a ang akong mga karnero. Kanang pulungan mga igsuon nga pakan ang akong mga karnero mga higala mao kana ang pagpasabot nga si Pedro mga higala mao'y puli ni Kristo pag-atiman sa iyang katawhan nga mao ang simbahan mga igsuon. Ha? Mo na mga igsuon, klaro kay ni mga higala nga si Pedro mao'y gisugo sa pag-atiman sa karnero. Ug kanang nga bahina mga igsuon kana nga bahinag si Pedro puli ni Kristus pag-atiman sa karnero mga higala. Mo na mga igsoon. Unya karon pangutana, pwede ba mapulihan si Kristo? Pwede ba mapulihan si Kristo mga higala? Ang tubag pwede kaayo mga igsoon. Pwede mapulihan si Kristo. Sa unsa man sa pagka-Dios ba ang pagka-Dios ba niya mo'y mapulihan? Tubag dili. Kay naa kana sa 2 Korinto mga higala niya basa. Pwede ba mapulihan si Kristo? Sa buluhaton, pwede mapulihan. Pero sa pagka-Diyos, di yun na pwede pulihan. Kaya ang pagka-Diyos, di man pwede pulihan. Niya, atong basahon ang balang kasulatan. Tanaw dito. Tara, sa 2 Korinto, Kapitulo 5, versikulo 18, nag-ingon, apan ang tanang butang gikan sa Dios nga napasiguli kanamo ngadto sa iyang kaugalingon pinagi kang Kristo.
og naghatag kanamo sa ministeryo sa pagpasiguli nga mao nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli. Asa? Tara. Gingon nini. Versikulo 20. Tara tanawa ha. Atong sugdo basa ang 2 Korinto 5 versikulo 18 nya ngadto 20. Unsay gingon nini? Apan ang tanang butang gikan sa Dios nga nagpasalig napasiguli kanamo ngadto sa iyang kaugalingon pinagi kang Kristo og naghatag kanamo sa ministeryos pasiguli. 20. Busa kami mga embahador kapuli ni Kristo nga daw ang Dios nangaluyopo. Liman kana unsa mga igsoon? Si Pablo mga higala matud pa ni Pablo nga sila mga igsoon kapuli ni Kristo. Kapuli ni Kristo. Klaro kay na mga igsoon. Kapuli ni Kristo mga higala. Busa klaro og tataw mga igsoon nga si Kristo pwede di kapulihan, no? Pwede di kapulihan mga igsoon. Unsa man ang pwede kapulihan? Mao ni mga higala. Sa unsa man diha sa embahador. Pinaagi, busa kami mga embahador kapuli ni Kristo mga higala. Kapuli. Nya supakon batana. Dili ta na supakon kay ngano man kay mabasa na sa Biblia nga si Kristo pwede kapulihan. Mao na mga igsoon ang buhat ni Kristo diha sa pagkamagbalantay sa kariro, pag-atiman sa iyang katawhan, pagsangyaw sa pulong, pwede kapulihan si Kristo. Mao na usa sa puli ni Kristo mga higala. Sumala nining atong gibasa nga doktrina Kristiyana. Mao ni atong basahon. Gingon dinhi, ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Kristo dinhi sa yuta mga igsoon. Klaro og tataw mga higala nga ang atong Santo Papa puli ni Kristo dinhi sa yuta mga igsoon. Okay, mangutana si Brad King atong pasudlon si Brad Edward King. Okay, kini si John Abraham Mirano, wala na. Hilaw na ang naong. Okay. Okay, Brad, sud. Mas maayo mo sud ka, Brad, para mahuwasan ang imong mga komento. No? Kanay imong komento, hilaw ng naong, hilaw ng kwan. Mas maayo mo sulod ka sa atong live para mahuwasan ka diha. Kay lisod ra ba kay ning dili mahuwasan kay di gyud ni kato. Mo na sulod, Brad. Sulod sa atong live samtang naa pa ta, mao pay daw limbs, mao pay maghinilas na lugar na compile nga Biblia abir latag. Muna Brad John Abraham Mirano, sulod brother. Tistingi og pangutana ang inyong ubos nga lagad si Brother G. Carlo Badinas, tistingi og pangutana. No kay kutob sa tong mahimo, tubagon ta na basis Biblia. No? Brad John Abraham Mirano, sulod Brad. Tistingi inyong ubos nga lagad si Brother G. Carlo Badinas sa inyong mga pangutana. Kay kutob sa atong mahimo ato nang tubagon base gyud bala ang kasulatan, no? Kanang imong komento hala hilaw nang naong. Okay, dili na ko mukuha na, dili na ko mo tawag ana, dili na ko mo komento ana, dili na ko mo reply ana. Ang ako lang gihangyo nako si John Abraham Mirano. Ut unsay relihiyon aning tawhana, pwede ni sila mo sulod sa ako nga live. Kay kutob sa atong mahimo ato nang tubagon. Dara ninyo di mo kauyon sa akong tubag. Basta ako mga higala, mutubag yung kusigon gyud sa unsay akong nasabtan sa Biblia o sa balaang kasulatan nga akong nabasa. Hoy mga SD na amisya mo, na ang Katoliko nga simbahan mao ang nagkumpay sa Biblia, walay SD nga nagkumpay sa Biblia. Kinsang SD nagkumpay sa Biblia? Matod pa ni John Juna. Salamat Sir John Juna. Unya, mo pay down limbs. Okay. Salamat sa inyong paglantaw mga higala ha. Ato sa nitimbaya kini naglantaw na to no. Kay daghan kay mga komento diri mga igalaw. Nindot unta kay ni ang mga komento pasudlon ta ni. Kanang katawa tani ni G. Carlo Badinas. Sige katawa lang mo diha. Kay kabaw ko di gyud nakalusot ang inyong katarungan diri sa ako, no. Di gyud nakalusot. Mo na si Dan Maasin naglibog na lang siya unsaon ni pasudlong gyud na to ang iyang original. Ayaw na lang. Ayaw ko dad-an ang original kay wa ko mo gamit anang original. Muna nga wa ko'y labot sa original kung nasuwat ba tong footnote diha sa ang footnote nasuwat ba sa original, wa ko'y labot niya na. Basta ako igo lang kung nagbasa kini nga Biblia mga igsoon. Dapat kini anhi siya mo guba.
dapat anhi siya muguba mga igsoon kay mao man ning Biblia akong gigamit. Nganong gidaman ko niya sa footnote, no? Kay wa mo koy labot anang footnote. Okay. Kato wala pa ko mangutana ni Dan Maasin ha. Sa untag ako'y mangutana to niya, no? Wa pa ko mangutana siya pa sige pangutana sa ako. May problema na kay ginahan man tag pangutan untag mayo. Lubid-lubiron jud tag pangutana ba. Okay? Ye, naipit na si Jicaro Badidas bro. Oh, Giovanni Optinal, hunahuna ra na nimo brad ha. Nga naipit, wag gyud ko naipit. Sige lagi ko katawa niya. Okay? Okay. Jun Ibrahim Moreno, mas mayo ato ni pasudlon di kay dugay-dugay na gyud siya sige komento sa atong mga live. Mas mayo ato ni siya pasudlon. Oy, wa man gi-close man. Okay, arita ni Edward King. Kay si Jun Ibrahim Moreno, dili man siya mosuod mga igsoon, no? Di man siya mosuod. Ari nanta ni Edgar. Okay, Brad Edgar. Edgar Edward King. Bro. Sure. Bro, mayong to. Mayong to, brother. Mayong to. Salamat sa pag-accept. Nalang ko ipangutana, bro. Di lang ko ani mag-debate kay katong inyohon ni Brasdan. Di ani ato pangutana kaning kuan bro. Ako orang i-klaro. Kaning pagkapari bro, namang yun siya kuan, ani siya kanang mura og banay babanay. So sa Biblia, ang pinakaunang banay sa mga pari naa sa kang banay ni Levi. Unya dili ka mahimong pari kun dili ka iyang banay. Nya sa bagong tugon na paggisigutan nga banay ni Melkisedek. Pangutana bro kaning pagkapari sa Roman Catholic asa ni sa siya na sumpay nga banay kang Melkisedek ba ni o kang Levi? Tubag na ko ana bro, kalinya na siya bro. Para na ko bro, kalinya siya kang Kristo, no kang Kristo. Kay si Kristo manggo mao ang pangulong pari. Busa kay pangulong pari man siya, sa to paduna day mga ubos-ubos nga pari. Kay di man ka matawag pangulo kung may mga ubos-ubos o membro nimo. Mao na brad nga kining para nako ha sa akong tubag na ana sa Hebrehanon 3:1 nga ang among mga kaparian sa simbahang Katoliko kalinya siya o kabanay siya kang Kristo. Mo na brother sa akong tubag sa imong pangutana brother. Okay, salamat. Sunod na ko nga pangutana bro, sa banay ni Levi mapulihan ang usa ka pari tungod kay adunay kamatayon. O mo na nga magsumpay-sumpay gyud ang pari kay do na may kamatayon. Unya matud pa ni Pablo diri sa Hebrehanon 7:24 nga kaning pagka pari ni Kristo sa banay ni Melkisedek nga imong giangkon nga diri mo na banay, niingon man diri bro nga apan siya tungod kay nagapadayon sa walay katapusan, nagabaton sa iyang pagkasaserdote o pagkapari nga walay pagkabalhin. So wala gyud mapulihan nga pari dili ang iyang pagkapari ni Kristo dili gyud ay mabalhin si bisan kinsa kay kini di ay sa walay katapusan. Uyonan ba nimo ni bro nga wala na ni siya ilaing sumpay gawas ni Kristo kani si Kristo sa Melkisedek? Bro, sa dili pa ko mo direktag tubag ana mo uyon ba kog dili unsa na nga version imong gibasa bro? Mangutana sa ko unsa na nga version kuan ang Biblia murag bugna ni bro nga version. Okay, basahin ko bro. Kompleto. Basahin sa kuno kompleto. Kana sa ta sa kompleto. Kana sa kuno. Sige. Ang kompleto gyud ngayag sa teksto basa sa kuno bro. Di man ako ni makuha akong kamera, ako untang ipakuan sa akong kamera. Ingon dire, apan siya tungod kay nagapadayon sa walay katapusan, nagabaton sa iyang pagkasaserdote nga walay pagkabalhin. So nagisgot ta dire bro og pagkapari gyud bro dili tong na mabas, di ba man ko supak tong mabasa mo gito ganina tong embahador, no?
So diri pagkasirtud pare gini specific gini diri bro nga ingon diri nga wala gini siya katapusan ang pagkapare ni Kristo dili ni pwede mabalhin. So mo na akong pangutana bro og uyonan ba nimo nining teksto ha or dili unsa imong tubag bro? Yes bro, uyon ko ana bro, kanang teksto nimong gibasa bro. Kay wala man tay lalis ana bro nga ang pagkasasirduti ni Kristo way pagkabalhin. Kung pasabot way usab-usab. Okay. Sasirduti gyud si Kristo pero ang iyang pagkasasirduti bro, iyang gipapaambit. Lahi man nang moingon ta nga way pagkausab og dili niya ipaambit. Ang iyang pagkasasirduti pwede niyang iyang ipaambit. Okay. Pero kanang pulo nga walay pagkausab ang iyang pagkasasirduti, uyon ko ana bro. Okay. Wa man giusab ang iyang pagkasasirduti. Di bro, Pero iyang pagkabalhin diri bro. ang iyang pagkapambit. Tepa, ang mabasa diri walay pagkabalhin siya mabalhin litra por litra man diri nga walay pagkabalhin nga ang giingon diri man lang nako kuan gud di nako Mo lagi usap sa kamera. mo lagi buto sa buta na. Oh, mao gid bro, way usab-usab ba? Dili mausab-usabon. But pasabutan na way pagkabalhin, way pagkausab, dili mausab-usabon. Sakto man na, wa mo ko ilalik na nga way pagkausab-usab ang iyang pagkasaserdoti, way pagkabalhin ba? Dili mausab. Pero iyang gipapaambit ang iyang pagkapare. Mao bitaw nahimo siyang pangulong pare. Kay dunay mga ubos-ubos nga mga pare. Anong na may ubos-ubos nga mga nga pare? Kay tungod kay pangulong pare man siya. Di man ka matawag pangulong kung may ubos-ubos nga mga pare. O kanang ubos-ubos nga mga pare, mao na iyang gipapaambitan sa iyang pagkapare. Iyang gipapaambit ang iyang pagkapare. Pero nausab ang iyang pagkapare, wa mausab. Hangtod sa hangtod ang iyang pagkapare. Mao na brad, tubag na ko sa imong maayo nga pangutana. Okay. Salamat bro. Di na ako na debatihon kay muha man ng tubag. So last na lang bro. Ang mabasa diri dili gyud mabalhin. So meaning kanang bisan si Kristo naa sa mga apostoles dili kay pulong dili mabalhin dili gyud pwede mabalhin di ay ngadto kang Pedro katong kinsa pa na diha kay dili man mabalhin. Pero naman kay gibuhian bro nga pwede unsa to? Murag mapasa. Asa man na nga teksto sa Biblia bro? Kana bro, masabot nimo bro. Hebrehanon 3:1, masabot man na nimo. Kay si Kristo man mao man ang pangulong pare. Di man ka matawag og pangulo may mga pare ubos-ubos, di ba? O ba? Kana mabasa man na. Oh, dili man ka matawag og pangulong pare kung way ubos-ubos nga mga pare. Sa to pa di lang si Kristo'y pare. Do na pud mga pare maubos-ubos. Hebrehanon, unsa to bro? Hebrehanon 3. Hebrehanon 3:1. 3:1. Langit nung pagtawag. Palandong ang gisgutan diri bro nga labang saserdote si Jesus unya wala may mabasa diri bro nga naay laing saserdote gawas ni Kristo or ni Jesus dinhi. Pero mabasa. Kana di Ingon diri bro. labang par. No, si Kristo. Pero kani bang pagkabalhin kay nagisgot magmo ganina ni Bradan nga gikan kang Kristo gibalhin ngadto ang iyang pagkapare ngadto kang Pedro unya diri sa 3:1 wala may mabasa bro. Akong Kasi may mabasa di ba? Di ba mabasa nimo diha pangulong pare si Kristo? Si Kristo unya mao lagi na nga ang iyang pagkapare dili mabalhin. Na wala man diri mabasa nga nabalhin ngadto kang Pedro ni bisan kinsa bro. Pero paminaw wala gi ko ilalis ang iyang pagkapare way pagkabalhin. Hangtod sa hangtod man gyud na iyang pagkapare. Pero ang iyang pagkapare pwede niyang ipapaambit. Mao bitaw nahimo siyang pangulong pare, mao bitaw nahimo siyang labang pare kay dunay ubos-ubos nga mga pare. O ganang ubos-ubos nga mga pare, mao na ang iyang gipapaambitan sa iyang pagkapare. Asa di ba? Basa bro, 3:1 Hebrehanon wala man bro. Be kung wala pa ngano nahimo mo siyang labang pare, kung wa pay ubos-ubos nga pare. Sa ato pa dili lang si Kristo ray pare oy. Kay kung si Kristo ray pare, di ta siya matawag og labang pare. Ano ginganlam siya labang pare kung way ubos nga pare. So, nasabtanan ako yung punto bro nga dili mabasa letra por letra pero sumala sa imong masabot mo na imong natubag imong gitubag. So, okay ra ko na bro nya. Mora to bro, salamat kayo sa imong pagkuan, accept.
Mao na to itubag nimo nya mo ra sa pangutana kay bisig na pay laing mga pangutana. Sige bro, God bless bro. Salamat brother Edward King. Salamat. God bless. God bless bro. Okay mga igsoon unya. Okay, ato ni pasudlo ning uban. Ato ni Brad King, napakadiya Brad King. Wa man ni pag-remove. Isa. Wa man. Kabaloan yan sa pag-remove ni bro. I-remove na lang ko bro. Kay napay sunod no one. Na. Okay, ang pagkapare Chris dili mawagtang kay Pangulong Pari man siya. Siyempre iyang mga tinunang pari pod mismo sa pasapam ko niya magwali siya usa sa kapare. Okay, salamat kay mga igsoon ha sa inyong paglantaw kanako. Nya wa na mo gyud tay igong oras natas-taas ning atong live. Bro nga nakatabang nag-translate sa pinulungan. Okay, salamat kay mga igsoon ha. Hinaot nga namoy nakatunan kining ako ang live mga igsoon. Medyo pasaylo ako mga igsoon nga. Medyo nagkatubag-tubag mi atong usa. Ang uban wala nyo kasabti ninyo ba no? Ang uban kay tungod kay magsinapaway naman. Kunya nagpasalamat ko mga igsoon no sa inyong pagpaminaw nining ato nga live. I-share ninyo mga igsoon kini atong live. I-share ninyo atong live. Dayon, ini ka-share sa atong live ay pud mo kalimot sa pag-like and follow sa atong ang FB page, no? Sa man atong FB page. Ang katinawan sa pagtuong Katoliko, yagyagan sa kamatuoran FB page. O ay po mo kalimot sa pag-subscribe sa mga YouTube channel, no? Pilans 57 CFD o sa G1 Passionis YouTube channel o labi na gayod sa Julius Warrior YouTube channel. Okay mga igsoon niya, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Unya wala mo gyud igong panahon. Challenge sa tanong sulpot mo ni kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko kinsa man niya. Okay, salamat ha. O Joel Rala Hakulad, salamat sa inyong paglantaw. Nya tagbo tapuhon unya di man gyud nimo suod si John Abraham. Si John Abraham di man mo solod. Mayra man ni siya sa komento. Mayroon ni siya sa komento pero kung ani na pasudlo na to niyaw kanang yaw-yaw na gyud di gyud ni siya. Di gyud ni siya mosuod mga higala. Ambot murag mahadlok man siguro ni siya. Man mahadlok man siya di man ta mangaway. Si para man ni atong tingog pero di ta mangaway mga igsoon. Okay, salamat kay sa inyong pagpamina mga igsoon. Unya wa na bitay igong panahon unya. Ay mo kalimot sa pag-share ni akong live. Daghang salamat mga igsoon. Ang Diyos manalangin ka natong tanan. God bless.